Dear Ate Claro, nagwala ko sa ngayon nga Bindoy. Abi di mo sakit kay naabot sa akong kinabuhi. Kaysa una ko siya dito sa bukid. Pait kay mong kahimtang. Tungod sa mong kakabos. Na di panahon nga maglungang raming kamuti. Ang anod sa kamuti, amoy among kanon. Samtang ang gahit sa kamuti, amoy among silbing sudan. Mauto nga itong sa kapait o kalisod sa panginabuhi. Nagdesider ko nga mularga ko sa sinan sa sumpo at manimpan. Huwag tuon man pila may sagulanon. Nakatrabaho niyo ko usip sa kaboy sa ka-insik na kong amo. Aban, hindi na klaro. Lalaki pa ko adto. Wa gabae. Naon sa baoy nga ganito sa kwarto nga sa servant's quarter. Doon ako'y kauban dito nga boy son. Gilukos magukon na itong gabi eh. Huwag na-post kay yun ang akong kanungkanan. Wa gabae. Huwag sa kaniad to. Na-fail na ko nga. Para uy. Okay naman sa di ay. Mauto nga dito. Dito ka nagsugod ako pagkabayot. Wa gabae. Hindi ko ginabutan o mga ika. Amang sa mga babaeng guwapa. Kaya nga ko pananaw dito na mag-yun sa mga lalaki. Hatuid man. Mauto nga. Hindi ka sa pagbabuhin ako. Misod ko sa ka-parlor. Tigtopi. Tig-manicure. Basta kung sana lang akong trabaho. Kaya gituluan sa akong amigo ka itong nagkuhan ako. Kaya bahit man sa itong kanahan. Sa lakto na takdan ko niya. Ay. Unsay buhato na ko ni ron, uy. Nasa tanto na kong pamayot. Wa gabae. Hindi naman ko kapugo sa ugalingon. Unya, ang ako at mababa. Murag na niluas. Murag luas ang kabaw. Usay ka na maglisod akong tunog ka noon. Naglibon ako sa uwi tambal. Usay ka ni, kaya niya ang manghuanta akong dahon sa biyabas. Ako ihunad. Pero di ka madahon. Usay ako buhaton. Hindi nga ako suliran nga akong baba. Nagkakay luas. Tuod ko na kani resulta sa akong pagpamayot. Di nilang kutob. Tabagin tahon ko. Kanang-klaro yung katambag ha. Bindoy. Mindoy, salamat sa pagpada sa imuhang soliran. Sa pagkatinuod lang, nagsamok-samok linggid ka na ako. Nagpuno-puno lang yun intahon ka sa kong problema, bayuta ka. Pero kay imo man dyan gituyo sa pagpada, mapugos na lang dyan kog tambag ni mo. Wa gabae. Ang imong buhaton, Mindoy, maukini. Muhadto ka sa gasoline station. Unya, ug na ay magpatubil, hangyo nga mulimugmog ka gasolina. Unya pagkahuman, nga ang imong bakba, ug 2 liti sa lighter. Impas lagi na. Ay, naku ni mo, Mindoy. Joke rabi to, oy. Ikaw man good, imo pagyud kong gihasol ani imong problema ay. Imo rag yung gidugangan ang nagtipon og na kong mga problema. Ayaw ba yung tinud ang akong tambag, ha? Naara ni mong maminaw ka, o dili? Kay kun imo ng buhaton, patay jud ka. Anak lang, char. Wa gabae. Hala no, luoya good.